natong nagsunod nining maong serye o nakabasa sa kinabuhi ni David, dili lalim ang iyang nasinati, no? Kaysa ug magsugod ta katong tanawon ang katong Samuel sa kapitulo 16 mao ni ang kapitulo diin siya gidihugan. Ang iyang edad ini mga 15, 16, subata pa siya, gidihugan siya tungod kay gipili siya sa Dios nga mao'y sumusunod nga hari ni Haring Saul. So sa 16:9 nangalagad si David kang Haring Saul, diin siya ang tigdala sa iyang hinagiban, diin siya usab ang tigtugtog o tigpatukar sa alpa sa panahon nga sudlan si Saul og dautan nga espiritu. Sa kapitulo 18, 1:4, dinhi na nagkasinati sila si Jonathan ug si David, diin nahimo silang suod nga managhigala. Ug nya nasina si Saul ni David og buot kaniyang patyon tungod sa kalampusan nga gihatag kaniya sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo diha ni David. So nakita nato mga igsuon nga ang kinabuhi ni David gikan pa sa pagdihog hantod sa iya naglakaw ang mga adlaw katuigan siyang kinabuhi. Dito na siya nangalagad ni Saul ug apan ang nahitabo gigukod siya ni Saul ug gilutos niya siya ni Saul ug buot pa siya nga patyon. So sa kapitulo 21 mao na ni nikagiw nilayas na si David dito sa palasyo ni Haring Saul ug nagtago-tago sa kabukiran tungod kay nahadlok siya sa iyang kinabuhi kay patyon gid siya ni Saul kung siya makit-an. So sa dihang sa kapitulo 24 ngadto sa 26 atong makita ang nahitabo nga si David gigukod ni Saul kay gusto niyang patyon apan niabot ang panahon nga diin dito sa kabukiran sa kalanguba sa mga langob nisulod si Saul kay doon na siya nagpahuwas siya sa iyang gibati. Ug diin wala siya masayod nga si Saul, si David dito ra sa sulod. So nakabaton og higayunan si David diin gisulsulan usab siya sa iyang mga kauban, mga katawhan nga mao na ni ang panahon nga gihatag kanimo sa Dios nga imong mapatay si Saul. Apan wala kana niya buhata. Mao ni ang unang higayon nga nakabaton siya og kahigayunan nga iya untang makutlo niya ang kinabuhi ni Saul. Apan wala niya buhata kini kay nasayod siya nga si Haring Saul dinihugan sa Dios. O si Haring Saul mao iyahang agalon. Unya sa pag-abot dinhi sa 24, kapitulo 24 ngadto sa sunod nga kapitulo, wala niya patya si Saul sa ikaduhang higayon. Wala niya patya ug iya usab nga palabay lamang ang maong higayon ug wala gayud siya matugot sa mga sulsul siyang mga katawhan nga kutloon ang kinabuhi ni Saul. So sa 27 nahitabo ni David tungod kay sige na lang siya latagaw, sige na lang siya og lihay ni Saul, nilayas na siya, nikagiw na siya, bisan pa mag-asa siya gisunod gid ni Saul, mao to naabot ang punto nga si David gusto na nga mopalayo sa maong lugar. Mao tong kini sa 27 ni puyo si David dito sa Filistia, dito sa mga Filistihanon. Unya nahibaw mo kanang Filistihanon, mao man na ang kaaway sa Israel. So siguro niya ning higayuna, si David nawad-an na siya paglaom. Basin nakahunong na siya nga wa man gyud siguro nawa naman siguro ang giya sa Dios kanako. So naghimo siya nini gayon na naghimo siya og iyang desisyon, naghimo siya iyang nagbuhat siya siyang gustong buhaton. Mao ni nagdala nato dinhi sa ato ang kapitulo karon nga atong gibasa ang kapitulo 30 sa Saul. So ang nahitabo sa 29 si David giingnan ni Haring Akis nga ikaw musulong mi ngadto sa Filistihanon, unya kinahanglan ikaw muuban kanamo. Giingnan niya, kuyog ka kanamo. So ang nahitabo niya na mao ni ang sundalo sa mga Filistihanon, sa mga Israelitas, kani ang Filistihanon mo'y musulong. Ang nahitabo si David diya diri. Siya support, murag support force siguro giingnan siya Akis, kinahanglan musukol mo kuyog kanamo. Ningo pa si David, maayo kay imong makita kung unsay buhaton sa imong alagad. So makita na ito mga igsuon nga ang gibuhat ni David ni higayuna. Kay balog siya. Nisukol na siya sa Ginoo. Gisupak niya ang Ginoo. Iya pag yung gubaton ang mga tao sa Ginoo nga diin ang mga Israelitas. Diin usab siya gikan didto. So nining mahigayuna nawala gyud niya ang una-una diha sa pagsangpit sa Ginoo. Walay salmo nga iyang gibasa, wala na tanan. Nabutaan siya sa iyang kapait sa iyang kinabuhi, sa iyang mga kaguol sa iyang kinabuhi, sa iyang mga pagsulay sa kinabuhi, wala na niya makita nga ang Dios ng labing gamhanan mo'y tagiya sa tanan ug musulbad sa tanan niyang suliran. So sa dihang
Naingon na ato ang sitwasyon nga mo apil na siya dito sa gubat, nahibalo ba mo maigsuon nga ang Dios wala gyud mahuman pan David. Gipakita sa Dios ang iyang pagpataliwala ni David. Nagpakabana ang Dios unsay gihimo. Kay siya man paapilon dito, so ang mahitabo og dili mo apil ang Dios, dili mo santa sa plano sa ilang gibuhat ang Dios, mahitabo nga magkig-away si David sa iyang mga katawhan. Ug labaw sa tanan magkig-away siya sa Dios nga buhi, sa iyang Dios. So ang nahitabo ni mga igsuon, ang mga leader, ang mga general sa mga Filistihanon, kay kato ang Israel sa tabok, mao man mag-away naman na sila battlefield, no? Naagi na sila battleground niya. Dito sa atbang ang Israelitas, dinhi ang mga Filistihanon, nya sila si David sa likod. So sa dayon na nila nga adto, niingon ang mga general, paglingi nila kinama si David luyo. Niingon ang mga general nga unsa may gihimo ani nila di sa likod? Unsa may gihimo aning mga Hebrewanon? Niingon sad si Haring Akis nga kana wala ako nang gisaligan, nasayod ako nga kasaligan kini si David, mao nang akong gipaapil sa gubat. Mao to ni balibad ang mga general sa Filistihanon. Niingon siya nga dili na mahimo, papaulian na sila. Ngano man, niingon si Akis, tungod kay basin og mausab ang ilang hunahuna sa atong pagigubat unya sa Israel. Unya sila nausab ang ilang hunahuna kay nilapan sila sa Israel, sa mga Israelitas. Naa sila sa atong likod, di unayon ta. Sumagi kadlukan. Daghan kay mga Filistihanon, hadlok sila 600. So ang gihimo sa mga general gina sila, hinas Akis na suko si ang mga general sa Filistihanon ni Haring Akis ning siya papaulian na pabalika si David. So makaingon ta mga igsuon. Unsa may gibati ni David sa dihang gibalibaran siya sa mga general nga magkigbatok sa mga Israelitas. Unsa may gibati sa mga katawhan nga kaubanan ni David didto nga mga Hudiyo. Sa diyang pag-ingon nga ayaw na sila paawaya, pabalikan na sila. Siguro ang uban hawasan. Siguro nakaingon gid uban, salamat sa Ginoo. Nga di gyud mi mag-unay. Nakita nila nagpakabana gyud ang Ginoo, nagpataliwala kanila. Apan ang uban usab ningon sa gubat naman kita to. Tungod kay sasama ni David nawagtang ang ilahang pagsalig sa Dios. Ang ilang hunahuna puro na lang gubat, puro na lang away. Puro salig sa ilang kaugalingon. Apan ining higayon na makita nato gyud grabe ang pagpanglihok sa Ginoo sa ilang kinabuhi. No, sa atong basahon sa dihang gibalibaran sila ni David, sila si David ug ang iyang mga tao sa mga general sa sundaluhan sa Filistihanon nga dili mo uban pakigbatok ni Haring Saul, gipapauli sila ni Haring Akis dito sa ilang pinuy-anan sa Nijib sa Siklab. Diin mao ni ilang gipuy-an. Unya dili man ni siya, igo man ang gilay-on ini, tulo ka adlaw ilang panaw, ilang pagbiyahe gikan dito sa mga Filistihanon nga sundalo ug hangtod sa pagbalik nila sa Siklag, mikabat nig tulo ka adlaw nga biyahe. Tulo ka adlaw nga ilang pagpanaw, pagpauli nila. Ug sa dihang niabot sila didto, diha nakita nila kung unsay gihimo sa Ginoo. Nganong gipabalik sila ngadto sa Siklag, nganong gibalibaran sila sa mga general, nga gipapauli sila dito sa ilang lugar tungod kay sa pag-abot nila sa ilang lugar, ilang nakita nga naugdaw ang Siklag. Gipangdagit sa ikatulog adlaw nga panaw nila David na pauli sa Siklag, ilang na sayran nga gisulong ang mga lugar ug nailog kini ug gisunog, gidala ang tanan nga mga lumulupyo, mga kahayupan ug uban pa. Apil na ang duha ka asawa ni David. Ang mga anak ug asawa sa mga katawhan gidala. Napukan ang maong lugar tungod kay wala si David niadtong higayuna. Gipahimuslan sa mga Amalikanhon nga walay gwardiya, walay magbantay ug wala si David dito. Mao to nagunob nila, nabungkag nila pagsulong dito ug wala gayoy gipamatay sa mga kahayupan ug walay gipamatay sa mga tao, mga bata man o mga babae o mga lalaki. Kung inyong nahibaluan, inyo pang nahinumduman katong pagpuyo ni David dito sa mga Filistihanon, nananghi siya ni Akis, Haring Akis, nga magpuyo siya dito sa Siklag. Samtang dito sila sa Siklag, misulong siya sa mga lugar diin mga sakop ni Haring Akis, iyang gipamatay. Walay gibuhi, bisan usa. So kuhi kayo sa nahitabo karon,
sa nakahitabo sa ilang giatubang nga wala gyud gipamatay bisan usa mga bata, tigulang, babae ug kahayupan, wala gyud gipatay sa mga Amalikanon. Pagbuot ni sa Dios. Kay og sila lang siguro wala yung intervention sa Ginoo, gihurot na gyud nila patay ngano pa mailang dadon. Pero doon ako'y nabasa nga usa ka sulat nga tungod kini mga tawhana hakog kayo sa bahandi, ilang nakita nga kining mga tao o kining mga kahayupan o uban pang mga kabtangan dito sa siklag na ilahan ni David, ilang mapahimuslan, ilang ibaligya ang mga tao ngadto sa slavery o ang ilang mga kabtangan kahayupan ilang ibaligya aron sila makadawat ug makabaton og dakong salapi. So bisag ingon ana ang sitwasyon mga igsoon atong makita nga kabubuton sa Dios aron dili magunay sila si David ug ang mga Israelitas nga iyang katawhan sa Dios. So makita nato bisan pa sa higayon nga si David nawa na sa iyahang panghuna-huna nga wala na gyud siya, nakalimot na siya sa Dios, naghimo na siya siyang kaugalingong kabubuton. Apan ang Dios wa pa mahuman ni David. Susama usab sa atong kinabuhi karon kung makasugat kitang mga suliran labi nagbugat kaayo moingon din taasan na ang Ginoo. Ug dunay mga suliran og mga kapait og mga problema labi na gyud pinansyal moingon din ta Lord asa na ka. Hinumdumi mga igsuon, mintras buhi pa ta ang Dios wala pa mahuman nato. Ug mingon ta nga gibiyaan ta sa Dios dili na tinuod tungod kay kita mismo ang nibiya. Dili mo biya ang Dios tungod kay ang Dios nang ara din nagpadayon na siya pag barug siyang gibarugan. Steadfast. Kita lamang ang huyang. Ug atong makita nga dili gani mo tubag ang Dios atong mga pag-ampo dahil manluod din ta sa Ginoo. Moingon din ta nga dako man kay tabang diha na dapita Lord nya karon ako'y nagkinahanglag tabang wa man ka. Ingon ana kahamubo ang ato ang panlantaw, no? So dinhi atong makita nga dako kayo ang problema ni David. Sayang nakita sa panghitabo diin nga mao kini ang nagdahatag kaniya og dakong problema tungod sa panghitabo sa siklag sa iyang mga pamilya, sa mga katauhan, ang iyang mga anak, ang mga anak nini gidagit, gibihag sa mga Amalikanhon. So dunay gihimo si David una. Niabot ang punto nga naabot na gyud siya sa punto nga wa na gyud siya mahimo ang iyang gihimo ni David, miyahat siya. Mitan-aw siya dito sa kaytas-an unsa may gipasabot niya ana. Mihangad siya dito sa kaytas-an ug miabot ug misantob na usab siyang manahona nga didto ni balik siya sa Dios tungod kay wa na siya mahimo. Hinumdumi mga igsuon nga ang mga kasakitan, ang mga katalagman ug mga pagsulay sa atong kinabuhi mao nay dalan ngadto sa atong pagbalik ngadto sa Dios. Mao ang dalan nga kita dawaton sa Dios, mao nay gitawag og comeback, return of the comeback. Ang Dios andam kanunay tagana sa pagdawat kanato. Dinhi miyahat si David sa kaytas-an sa atong gibasa sa uno sa diha nga si David ug ang iyang mga tawo miabot sa siklag sa ikatulong adlaw ang mga Amalikanhon misulong sa Nijib ug siklag ilang nailog ang siklag ug gisunog kini sa kalayo ug gibihag ang mga babaye ug ang tanan nga naa didto gagmay ug dagko ug uban pa. Atong makita dinhi kung kita siguro naagyod sa kahimtang ni David mawad-an gyud paglaom ngano man ang ilang nakita nagunob ang tanan gisunog ang tanan nilang kabtangan wala na sila'y kapuy-an. Dili nato siguro mabasol si David pero mao ni ang gihimo sa Dios, gihurot sa Dios og kuha ang gisaligan ni David. Ang iya na lang nahabilin, ang iya na lang 600 ka mga sundalo ug gitumong pagayod kini nga didto sila musulong unta didto sa mga Israelitas. So makita na to, tulo ka adlaw iyang panaw. So tingali, pag abot nila dito sa siklag, atong nakita din nga nakasabot na gyud si David, nga wala na gyud siya mahimo, ug ang tanan nga iyang gikinahanglan, mao ang Dios. Wala niya damha nga makasinati sa dako kay nga problema. Sa 1 Samuel 4 naging unya si David ug ang katauhan nga diha uban kaniya mipatugbaw sa ilang tingog mihilak hangtod nga wala na sila kusog sa paghilak. Ang duha ka asawa ni David gibihag usab si Anuha mong taga Jezreel ug si
si Abigail nga asawa ni Nabal nga taga Carmel. So makita nato ang kahimtang. Grabe ang kaguol. Mipatugbaw sila og mihilak hantod na wad-an sila kusog sa ilang paghilak. Nakasuway bata na? Nakasuway ba mo nga doon na may problema sa inyong kinabuhi nga inyo na manggihilakan hantod nga nawad-an na mo kusog o dili na mo makahilak, wanay luha nga mo tulo sa inyong mga mata. Tungod sa kaguol nga inyong gibati. Kung nakasulay mo anak maigsuon sa ito pang makabati, gin mo kung sa gibati ni David niya itong higayuna. Nakita niya. Tungod kay siya man ang dako, siya man ang labaw, daghan kay siya ang kaman responsibility niya. Ug atong tan-awon ang iyang mga tao na nawad-an og pamilya, no? Ang pagsulong sa malikanhon mo ay nakahugno og naghatag og dakong problema ni David. Ug dili lamang kaniya kundi dili sa iyo sa mga katawhan nga manggugubat tungod sa pagbihag sa ilang pamilya, mga anak ug asawa. Dili paigo gisunog nila ang siklag diin sila nagpuyo ug nagunob ang ilang mga puloy-anan ini gihayuna. Unta muduol siya ni Haring Akis magpatabang apan si Haring Akis tuas panggubatan. Si Haring Akis nga iyang kapangayon og tabang atuas sa panggubatan nagkigubat ni Saul ug sa iyang mga kasundaluhan. Dala sa walay paglaom mihilak og nagminatay ang mga tawo hangtod nga nawad-an sila umoy. Sama usab kanato mga igsoon sa ako nang giingon kun moabot ang suliran. Nga grabe kayo. Muhilak ta sa taman gyud nga paghilak, maguol ta sa tamang pagkaguol sa unsang hinungdan, sa kawanay paglaom. Sama ni David. Nihilak siya tungod kay adtong higayon na wala nakalimot man siya sa Ginoo. Apan sa pag-abot gini kinaubsa na. Gitawag nag rock bottom, no? Diha na gyud niya nakita nga wa na gyud siya mahimo. Mao na paggihat niya paghangad niya nakita niya nakahinumdum siya nga ang Dios mao yang gikinahanglan. So atong makita din nga gawas nga dunay dakong problema si David, aduna kini dili maayo nga resulta. Atong basahon ang balik ang 4 ngadto sa 4 ug 6 no, niingon din Unya si David ug ang katawhan nga diha uban kaniya mipatugbaw sa ilang tingog ug nanghilak hangtod nga wala na sila kusog sa paghilak. Sa 6 nagingon din si David na subo sa ilabihan kay ang katawhan nagisgot sa pagbato kaniya. Tungod kay ang kalag sa tibuok katawhan naguol pag-ayo sa matag usa alang sa iyang mga anak nga lalaki ug sa iyang mga anak nga mga babae. Apan si David naglig-on sa iyang kaugalingon diha sa Ginoo nga iyang Dios. Mao ni parte, mao ni bahin mga igsuon nga tung bali na gyud si David, nituyok na gyud si David dili 360 apan 180, ni balik siya ngadto sa Dios tungod kay siya ni palayo man sa Dios niya tung higayuna, naghimo siya sa mga butang nga sukuhi gayud sa gisugo sa Dios. So dinhi ato makita nga si David ang iyang mga katawhan grabe na gyud sa kaguol, no? Ilang gibati ang tumang kaguol tungod sa pagdagit ug pagbihag sa ilang minahal sa kinabuhi. Wala gyud siya masayod kung unsay buhaton nila. So, tungod sa ilang kahimtang, ilang gibasol si David. Kita nimo? Kisa gibasol sa 600 ka mga sundalo niadtong higayuna. Way lain si David tungod kay mao man ang ilang pangulo. Ilang gibasol si David niadtong higayuna tungod sa panghitabo. Ilang nakita ang linugdangan sa gibuhat ni David sa pagsulong sa pagpamatay sa mga Amalikanhon, babae, lalaki ug walay gibilin nga buhi bisan usa sa mga Amalikanhon. Sidang nagpuyo siya dito sa iyahang lugar sa Siklag. Siya nagsuroy sa pagpamatay niini. Ang nahitabo sa pagsulong sa mga Amalikanhon silang lugar, gidala ang ilang mga katawhan, gidala ang mga kahayupan, walay bisan usa nga gipatay. Pero nibalik sa panumduman ni David ug sa iyang mga katawhan nga kini mo'y balos sa mga Amalikanhon sa pag-atake niya sa ilang mga lugar, mga kaigsuunan sa Amalikanhon, diin gipamatay ang tanan ug wala gyud gibuhi. Ang katarungan ni David aron walay makareport ngadto ni Haring Akis nga ang imbis nga iyang gipamatay ang katong mga Israelihanon mo iyang giingon, mo iyang gipuo apan ang iyang gipamatay ang mga katawhan sa mga Amalikanhon nga kauban usab ni Haring Akis. So ato makita din nga si David ug ang iyang mga tawo nanungas og gisulong nila ang mga Gisurhanon, ang mga Gisurhanon ug mga Amalikanhon
kay sila mauman ang nagpuyo sa maong yuta sukad pa sa karaang panahon gikan sa sur hangtod sa utlanan sa Ehipto. Og si David misulong sa yuta og walay gibilin nga mga lalaki ug babae nga buhi, ug gidala mga karniro, mga baka, mga asno, mga kamilyo ug ang mga biste, ug sila mibalik ngadto kang Akis. Kita na? Gihurot niya og kuha ang tanan, gihurot niya patay ang mga tao, ug ang tanan nilang nakuha gihatag niya ngadto ni Haring Akis. Mao na ang ilahang pamaagi sa unang panahon kung dunay hari unsa may nakuha nimo mga spoil ihatag ngadto balik ngadto sa hari. Dili sa sama sa nahitabo ni Haring Saul nga gisugo sa Dios nga pamatya na tanang mga katauhan dinha sa maong dapit. Paano siya ang gihimo? Wa niya patya si Haring Agag, gipanguha ang mga nindot kay mga hayop, mga uban pang mga butang yang mapamuslan sa iyang katarungan nga kini akong gihipos, akong giandam, akong gitagana sa paghalad ngadto sa imong Dios. Nakalusot. Usahay mo usa nay atong buhaton. Kini para sa Ginoo. Pag abot sa panahon, Lord kaysa Lord kuwang pa ko. O atos ang kuan. No, di ba? Usahay pagid wa naging mahimo, Lord unya na lang sunod. Di ba? Wala man siguro dili mahinuntanan siguro di lang ko masangil. Ako dai nakahimo ko na sa una. So mao na nga sama usab nining paghitabo no? Nga ang nahitabo dinhi na makak si David, no? Nakamakak siya ni Haring Akis. So mao ni ang nahitabo nagtuog sila nga mibalo sa mga Amalekanhon sa gibuhat ni David. Ug sila nagunahuna og pagbato kaniya tungod sa ilang kaguol. Numdo may mga igsoon, ang problema sa pagsulay makahimo kanato nga mubati og tumang kaguol og tumang kaluya. Kung anaa sa tumang kaguol og problema, ayaw basula ang ubang tao. Dili nato basulon ang ubang tao nga tungod manggod nimo naingon ko ani labaw sa tanan usay atong basulon ang Dios. Asa na ka Lord? Imo kong gibutang dinhi pero wa ka magpakabana nako, no? Pero dinhi ato nakita nga sa dihang nakatubang sig dakong problema, dunay dili maayo nga resulta. Nya sa dihang nakabantay, nakasabot si David nga wala na gyud siya mahimo, dunay tukma nga pagsanong ayang gihimo. Kun atong basahon sa una 1 Samuel 37 ngadto sa 10 o city ngadto sa 10 ningon si David. Si David mingon kang Abiatar nga pare nga anak ni Ahimelech. Dada dinhi kanako ang ipod. Busa gidala ni Abiatar ang ipod ngadto kang David ug si David nagpakisayod sa Ginoo. Gukdon ba nako kining mga ang panon sa mga sundalo? Maapsan ka nako sila. Og siya mitubag kaniya, gukda kaysa walay kaduha-duha, maapsan gayud nimo sila ug maluwas gayud nimo sila. Busa si David migikan uban ang unom kagatos ka tawo nga diha uban kaniya ug miabot sila sa sapa sa bisor. Diin nagpabilin ang uban yang mga sakop. Pan si David mipadayon sa iyang pagukod ug siya ang upat kagatos ka tawo ug ang duha kagatos nagpabilin tungod sa kakapoy na kaayo og sa pagtabok sa sapa sa bisor. So atong nakita dinhi nga nakita na gyud ni David nga ang tukmang pagsanong nangayo siya tabang sa Ginoo. Ningon siya ni Abiatar nga anak sa nahinumdum ni ani ni Ahimelech, mao ni siya ang pangulong pari nga gipamatay kauban sa mga pari nga tungod ni David, tungod sa gihimo ni David. Nitabang ni siya ni David yatong higayuna nga siya naglayas, naglakaw na naglikay ni Saul, gitabangan siya ni Ahimelech mao nang gipatay ang 85 ka pari na apil si Ahimelech. Nya kani si Abiatar mao ni siya ang iyang anak ni siya ni Ahimelech mao ay nahabilin nga mao ay nakadala siya sa ipod. Kining ipod mao ni ilang usa ka butang nga diin ug gusto sila nga mangutana sa Dios mao ni gamiton. So dinhi ato makita ningon dinhi og mitubag kaniya gukda kaysa walay duha-duha maapsan gayud nimo sila. So sakto gyud og tukma jud kaayo ang tubag sa pagpangutana niya. Nga ningon dinhi nga nangutana siya kun gukdon, ningon siya sa way pagduha-duha maapsan nimo sila. Ato makita diri mga igsuon sa gihimo ni David sa pagpangutana niya sa Dios, unsay akong buhaton? Ningon ba Ginoo time pa? Murag taud-taud ka ni biya nako da. Nagpuyo ka dito sa Amalekanhon sud sa 16 ka bulan nga wa gyud kang sangpit nako. Ningon ba nang Ginoo? Wala. Sa pagpangutana ni David pinagi sa pari, wala magduha-duha ang Ginoo. Ningon din siya, gipangutana niya, maapsan ka nina, gukdon ba nako mga sundalo? Maapsan ka nako sila? Ang Dios mitubag.
gukda kaysa walay duha-duha, maapsan gayud nimo sila ug maluwas gayud nimo sila. So ang nahitabo ni David, nakaingon doon na siya kasiguruhan nga muadto ko. Kay niingon ang Ginoo, giduol niya iyang mga tao, iyang mga kasundaluhan, iyang gingnan. Kini mga kasundaluhan niya nga suko na kainin niya. Nga na batuon na ni siya tungod kay siya gibasol sa mga nahitabo siyang pamilya. So iyang giduol ang iyang mga kasundaluhan. Gingnan niya. Una sa tanan, ibutang sa na ang bato inyong gigunitan. Ibutang ang ayaw na ko glabaya. Ibutang sa nag-una ang bato ang inyong gigunitan. Ikaduha na gingnan siya nga ang Dios nagisulti kanako nga kita musulong ngadto og sigurado gayon nga matuman og hatagan tag kahigayunan nga atong mabawi ang tibuok pamilya. Busa si David sa bersikulo 9 nagingon, busa si David migikan uban ang 6 ka gatos ka tawo nga diha uban kaniya ug miabot sila sa sapa sa bisor diin nagpabilin ang uban niyang sakop. Apan si David mipadayon sa iyang pagukod, siya og ang 4 ka gatos ka tawo. Ang 2 ka gatos nagpabilin kay gikapoy na kayo sa pagtabok sa sapa sa bisor. So ato nakita din nga desidido gayon si David tungod kay ang Dios na mismo nagingon kaniya. Ug atong balikon gingnan siguro ni mga tao, kun usarang mukuyog nako, muadto jud ko, duha ra mukuyog nako, muadto jud ko. Mukuyog mo sa dili, muadto jud ko. Ingon ni ana, busa nakita nato nga dili padugay kini mga tawhana, gusto mo bato ni David tungod kay naglagot sa nahitabo siyang pamilya, pero takulahaw nagkalit lag bali ni sunod ni David, ni unong ni David ug ni sunod kun unsay iyang buhaton. Nahimo na sad niya nga mga loyal nga mga tao ang buot untang mopatay niya. Ingon ni ana ang pagpanglihok sa Dios kinabuhi bisan pa sa atong kinabuhi. Nga mahadlok tag duna tay kontra, mahadlok tag patyon ta, nga nung mahadlok man ta nga muadto na hinuon ta sa Ginoo, matubang ta. Pero ayaw lang sa kung mahimo, no? Pero kung pabuot na sa Dios, oras na. Finish or unfinished, pass your paper. Atubang ta sa Dios mga igsuon, matubang ta. So atong tanawon nini sa 8. Sa dihang pag-ingon niya sa anak ni Ahimelech dadadiri ang ipod, gidala kini ni Abiatar ang ipod ug si David nagpakisayod sa Ginoo. Nini higayon na sa iyang pagpakisayod ni kuha siya og kusog diha sa Dios. Wala na siya magsalig sa kusog sa 600 niya ka mga tao, wala siya magsalig sa iyang kaugaling kusog kundi nausab si David nahimo na siya nga masaligon ug mituo sa Dios ug siya namati sa Dios nini higayon na. Dito siya nangita og kusog. Siya ang pagpakisayod sa Ginoo. Kay og nagpabilin pa siyang nagbagahi, dili siya mo sangpit sa Ginoo mangutana kung gukdon ba niya ang mga kaaway. Ug dinhi sa pagsulti sa Dios nga imo silang maapsan, migikan sila si David uban ang 6 ka gatos ka tawo ug diha uban kaniya ug miabot sila sa sapa sa bisor diin ang 200 ka mga tawo nga nangaluya na nga di na madaan nila pagtabok, nagpabilin. Una sa 600 ka tawo. Nya ang 200 nagpabilin. So 400 na lang iyang kuyog. Iyang sulngon ang libuan ka mga Amalikanon nga niadto sa Siklag, nagpatay, nagsunog silang lugar ug nagdagyat silang mga mahal sa kinabuhi ug ilang mga kahayupan. Diin man nagkuha og kusog si David. Unya atong makita dinhi nga si David mituman sa Dios. Gikan si David namati sa Dios, siya mituman sa Dios. Busa migikan dayon sila nga ang 6 ka gatos sa tao ug ilang uban kaniya ug miabot sila sa sapa sa bisor diin nagpabilin ang 200. So 1/3 o ikatulo nga bahin sa iyang mga sundao nagpabilin. So man siya mitanaw nga to sa itaas, mihat nga to sa itaas ngadto sa Dios, gitabangan siya sa Dios ug pagkahuman iyang gitanaw ang iyang palibot. Milantaw si David sa palibot. Sa bersikulo 11 sa 30 Samuel 1 nagingon din unya nakakita sila og usa ka Ehiptohanon diha sa kapatagan ug gidala nila ngadto kang Haring David. Ug gihatagan nila siya og pan ug siya mikaon ug gihatagan nila siya og tubig nga mainom. Gihatagan nila siya og usa ka torta nga gikan sa igira ug 2 ka pungpong nga paras. Ug sa nagkakaon na sila naulian ang iyang espiritu
kay wala man siya makakaon og pan o makainom og tubig sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Ug tan-aw nimo moingon siguro mga tao ni David nung galangay-langay man kataon anang tawhana. Nagdali ta kaheron atong maapsan ang mga Amalikanon nga nagdagit sa atong mga mahal sa kinabuhi. Ayaw na pasagdi na din ha. Tunuli na siya pan, binli na siya pan. Kunin na niyo, sige, diha ka brad, diha ka, magampuan ka na mo. Lakaw sila dito. Pero unsay gihimo ni David? Sa pagtanaw niya sa palibot, niguwa ang usa ka Ehiptohanon ug iyang gihatagan og pagtagad. Ngano man? Ang Dios gihapon ang nagpanglihok mga igsuon. Ngano man? Sa dihang iya nagipakaon, naulian na siya sa iyang kusog, o sa nakakaon na siya, naulian ang iyang espiritu, kay wala man siya makakaon sulod sa 3 ka adlaw, 3 ka gabi. Unsa may gingon ni David? Mingon si David kaniya, kang kinsa ka mang sakop. Ni samot na gyud ingon na gyud mga ay lagi sigil ngay-langay diha kay kadali ta, di na takaapas nila. Pero wala siya mamati, wala siya dili sa ingon nga wala siya magpagkabana apan iyang gitagaan og higayon ang pag-abot sa maong Ehiptohanon tungod kay adunay katuyuan ang Dios. Unsa man ang katuyuan sa Dios nganong nagpakita man ning Ehiptohanon nga sakop sa mga kaaway atong tan-awon dinhi. Ingon siya, gipangutanan ni David, kinsa ka mang sakop ug taga-diin ikaw? Ug siya miingon ang Ehiptohanon, ako usa ka batan-on gikan sa Ehipto, sulugoon sa usa ka Amalikanon, ug ang akong agalon mibiya kanako tungod kay nasakit ako 3 na kaadlaw karon nga milabay. 3 kaadlaw nga milabay. Pila sila kaadlaw mibiya si David padung sa Siklag. Di ba 3 kaadlaw? Sumaog ni silang mga tawhana. Mao ni siya ang gipasabot niya ning Ehiptohanon nga sila ang nisulong. Atong tan-awon. Kami misulong sa Nijib, sa Kiritihanon, sa Nijib nga sakop sa Huda ug sa Nijib sa Kalib ug gisunog namo ang Siklag sa kalayo. Ug gila pang gipasagdan. Di ba sila mahibaw nga katuday kauban. Og si David mingon, ikaw ang nagsunog sa mong balay. Pero wa man adre. Wala kay mao man to ang kauban. Una siguro David o siguro ni nagsunog sa among balay da. Kay ningon man siya ilang gisunog ang Siklag o kalayo. Og si David mingon kaniya to, tultulan ba nimo ako hangtod sa maong panon? Og siya mingon, ipanumpa ngari kanako tungod sa Dios nga dili nimo ako patyon og itugyan ngadto sa kamot sa akong agalon ug ako magtultol kaninyo o kanimo ngadto sa maong panon. Hunong ta diha ning bersikulo 15. So nakita nato dunay katuyuan ang Dios. Nganong gitagaan o kigayunan nganong nagpakabana si David ining maong tawo tungod kay mao ni makagiya kaniya ngadto sa mga Amerikanhon kun asa sila. Kung ila patong gipasagdan, nagsige na sila tuyok dito sa Kamingawan. Apan punto ipunto kung atong makita ang Dios nagpanglihok gyud kinabuhi ni David, gitagaan siya paagi pinagi ni atong mga tawo aron diretso na gyud nila makita ang ilang kaaway. So padayon ta. Sa 16 nagingon sa diha nga gidala na niya siya, ilang nakita nga sila nakatag sa tibok yuta, nangaon ug nag-inom ug nanayaw tungod sa kadaghan sa mga inilog nga ilang nakuha gikan sa yuta sa mga Filistihanon ug gikan sa yuta sa Huda. So sa ato pa kining mga tawhana, pusa ta, kining mga tawhana dili lang day ang katunggi at sulong nila ang Siklag kun dili nagsulong sab sila sa mga Filistihanon. Ang mga Amerikanohon nga gituhuan ni Haring Akis nga iyang mga sakop, gisulong usab nila ang mga Filistihanon nga ilang kauban ni Haring Akis, unya hasta ang Siklag nga mga katawhan ni David, gisulong usab nila mao ning pag-abot nila ni David dito naghudjaka, nagparty, nag-inom, naglipay-lipay tungod sa kadaghan sa ilahang nakuha nga mga kabtangan, no? So sa bersikulo 17 dinhi sa Samuel 30 nag-ingon gipangpatay sila ni David sukad sa pagbanag-banag sa adlaw hangtod sa kagabhion sa sunod nga adlaw ug walay nakaikyas kanila bisan usa ka tawo gawa sa 4 kagatos ka mga batanon nga lalaki nga misakay sa mga kamilyo ug miikyas. Hunong ta kadiot. Unsa gingon ni gipangmatay sila ni David sukad sa pagbanag-banag kadlawon, di ba? Gipamatay gikan sa banag-banag sa adlaw hangtod sa kagabhion, dili anang gabion na, kundi kagabhion pag sa sunod pag yun nga adlaw sa ato pa lain na usab nga banag-banag anik 2 ka adlaw nilang ipangpatay. Makita nimo
Ang 600 gikuag 200 nahimo na lang 400. Unya ang libuan ng mga sundalo sa mga Amerikanhon gipamatay nila duha ka adlaw. Gikan sa pagbanag-banag sa adlaw hangtod sa kagabion sa sunod nga adlaw. So makita nato nganong banag-banag man. Nganong giatol man gyud nila nga banag-banag man ang ilahang pagpatay ni mga tawhana. Si David mga igsoon dili na siya ordinaryong tao, duna na siya kaalam gihatag sa Ginoo. Nakita ni David pag abot nila dito kay gitultulan sila sa usa ka Ehiptohanon nga kauban na ning mga tawhana, nakita nila nga sila naglipay-lipay, naghudyaka, nag-inom, nagsayaw-sayaw ug nagselebrar sila sa ilang kadaugan sa ilang gihimo. So misanto sa unahuna ni David, no? Wala man masulat dinhi, pero nganong banag-banag man sa akong tan-aw, kay balo si David nga ini kakadlaw nangahubog na ning mga tawhana. Kay balo si David nga kini mga tawhana ang uban nangatulog, ang uban nangahubog, ang uban nangaover pa. Sumaw na pag-adto nila dito, unsay giingon dinhi? Ipangpatay sila ni David sukad sa pagbanag-banag sa adlaw hangtod sa kagabion sa sunod adlaw ug walay nakaikyas kanila bisan usa ka tawo gawas sa 4 ka gatos ka mga batan-on nga laki nga misakay sa kamilyo ug miikyas. Nganong ingon ana kasayon? Tungod kay gigiyahan siya sa Dios. Ang iyang mga katawhan gusto na gid mo patay sa mga pumubawi sa iyang mga pamilya. Ang iyang mga katawhan gusto na gid mo patay sa mga Amerikanhon nga nagdagit sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan si David gitagaag kaalam sa Dios. Nakita niya ang sitwasyon nga di maayo nga ditsuon nila pagsung ang mga tao tungod kay nagmata pa ug duna pa sila mga kusog. Ang iyang gipaabot nga moabot ang oras nga mamahulay ang mga sundalo. Mao nang gisayon lang nila pagpamatay tungod kay wa nay kalibutan nga gipanglungguan. Gipanglungguan sa mga ang mga sundalo nga nangahubog na, wa na sila buot. Mao nang sayon ra kay pagpamatay ni David, duha ka adlaw. Nahurot nila gawas atong 200, no? Ang 4 ka gatos, gawas sa 4 ka gatos nahurot ni David pangpatay. Ang uban pagmata nila patay na sila. Wa na gyud sila kabantay tungod silang kahubog. Okay. Patay di na kamata, no? Sa pagkabuntag, nakita nila ang ilang mga kauwanan, wala nahurot ang kamatay. Ingon ni ana, gigigiyahan na siya sa Ginoo tungod kay nibalik niya siya sa Ginoo. So atong padayon ta. Walay nabawi ni David ang tanan sa 18 na ingon dinhi walay nabawi ni David ang tanan nga nailog sa mga Amerikanhon o giluwas ni David ang iyang duha ka asawa. 19 walay bisan unsa nga nakulang kanila gamay o dagko o mga anak nga lalaki o mga anak nga babae inilog. Ubisan unsa nga ilang nakuha kanila gidala ni David pagbalik ang tanan. Nailog usab ni David ang tanang mga panon sa karnero ug ang mga panon sa baka giabog sa mga tawo ngadto sa panon sa baka ug mingon kini mao ang inilog ni David. Nganong giapil man sa sugilanon? Sa ato nang nabasa dinhi nga dili lang ang siklag ilang gisung sa mga Amerikanon, apan ang Pilistihanon usab ilang mga lugar sa Pilistihanon ilang gisung. So dili lang ang katong mga spoil o mga butang kabtangan kayupan sa siklag nga ilang nakuha kundi daghan pa nga mga nakuha nila sa ubang lugar nga ilang gisung. Ug ikaw magmatinud-anon sa Ginoo, hatagan ka sa imong panginahanglan, labaw pa more than what you expect. Unsay nakuha ni David? Sobra-sobra sa kabtangan nga nakuha sa mga Amerikanon tungod kay hasta ang mga butang, mga na-spoiled, ang mga nakuha sa mga Amerikanon, ila usang gikuha ang tanan. So dili lang na dubli siguro, na tripli. So ingon ni anak, kung imo isalig ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, nakita ng daan sa Dios ang imong panginahanglan sa wala pa ka mangayo. Basta itong makita dinhi, gagipinalanginan si David sa Dios. So sa paglantaw ni David sa palibot, nakita niya ang solusyon sa iyang problema nga gihatag sa Dios nga mao ang usa ka Ehiptohanon nga nagtudlo kaniya di na ang mga kaaway nagkampo o naglipay-lipay. Unya sa iyang pagpadayon paglakaw bisan unsa pay panghitabo si David, wala siya magtan-aw sa mga iyang palibot kundi nagpadayon siya paglakaw bisan unsa pa ang panghitabo. Wala niya igsapayan. Atong tan-awon dinhi sa 9. Sa Samuel 30, 9 nga to sa 10, busa si David migikan uban ang unom kagatos ka tawo, diha uban kaniya ug miabot sila sa sapa sa bisor diin, nagpabilin ang uban niyang sakop apan si David mipadayon sa iyang pagbukod. Siya ug 4 kagatos ka tawo, ang 2 kagatos nagpabilin kay gikapoy
nakaayo sa pagtabok sa sapa. So atong balikon unsa may lesson nga atong makuha dinhi. Wala siya mawadig paglaom. Ang iyang nisalig siya dili ninigayunan, nisalig na siya sa Dios tungod kay iya namang gisulinder ang kinabuhi, nibalik siya ngadto sa Dios. Paniyang gitan-aw ang unong kasundalo nakuhaan og 200 aw ang 600 nakuhaan og 200 gamay na lang kayo. Pero wala gyud mo santop sa unahuna ni David nga gamay na lang akong sundalo, makahimo ba ka kuani? Kay iya nang gingnan ni mga tao, mukuyog og usa ra mo kuyog nako, muadto ko, duha ra mo kuyog og dili mo mukuyog, ayaw mo pagkuyog kay muadto jud ko. Ngano man? Tungod kinisalig si David sa Dios. Nahibalik na ang iyang timos nga paghigugma sa Dios ug ang iyang tiunay nga pagsalig sa Dios. Mao ni nga nahitabo wala na siya magtan-aw sa mga panghitabo, no? So 1/3 ng mga tao nga magugubat ni David dili makaapil sa pagukod sa Amalekites, kuhaan siya. So atong makita o atong ma-apply sa atong kinabuhi, ayaw ninyo hunahunaa nga ang kakulangan sa inyong kinabuhi, ang atong mga pagkulang o atong kulang sa ato ang panginhanglan, dili na mahimong babag nga magpadayon ta pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ayaw ninyo hunahunaa nga karon wala mo tagay sa Ginoo, di na mo tagaan. Kay balo mo unsay kamatuoran. Gitagaan mo sa Dios pero wa niyo makita. Tungod kay lain ang inyong giuna-una. Nagampo ta. Apan doon na specific nga butang atong giampo sa Ginoo. Ang atong gingon ng Lord, tagaay kog ingon ani. Mas nahibaw pa hinuon ta sa Ginoo sa atong panginahanglan. Mao na ato makita dinhi nga ang atong pagkulang o atong kakulangan dili kini mahimong determinasyon or determine factor sa resulta sa ato ang kinabuhi. Padaplin. Tanawa ang Diyos. Umaw ni nahitabo, padayon siya sa paglakaw, bisan unsa pa'y manghitabo, o napuno sa kalinaw o grasya sa Diyos si David. Samuel 30:9 nagingon, busa si David migikan uban sa unom kagatos katao diha uban kaniya, ug miabot sila sa sapa sa bisor, sa ato ning gibalik, diin nagpabili ng uban kaniya. Apan si David nipadayon siyang pagukod, siya og upat kagatos katao, nga duha ka gatos na pabilin o gikapoy na kayo. Kung huyang pa si David, kung kulang pa siya sa upatuo sa Dios, nakita na niya ang iyang kakulangan. Nakita na niya kung unsay iyang gikinahanglan apan wa siya ani. Wa siya linibuan ka sundalo. Wala sila ingon ani kadaghan nga angay mulutos ni atong ilang mga kaaway apan wala niya tanawa. Iyang gitan-aw mitutok siya ngadto sa Dios kay kahibalo siya nga pinaagi ini iyang gibuhat, luwason siya og tagaan siya kagawasan o kalampusan sa iyang desire, sa iyang kasing-kasing. Sama usab ka nato. Ayaw himo ang babag. Ayaw himo ang babag kung unsa may kulang ninyo karong higayuna, ayaw himo ang babag kung unsa may nakahasol ninyo karong higayuna, ug ayaw himo ang babag kung unsay nakabalda sa inyong pagbadayon pagpangalagad sa Dios, ipadaplin tutok ngadto sa Dios. Kay siya lang ang magiya kanato. Kinahanglan wa iso nga kanunay ta nga kalmado. Sama ni David. Wala ginato makita din ha, nga bisan pa ingon na ana iyang kahimtang, wa gina siya muulbo. Wa gina siya masuko, wa na siya mag-alboroto, apan nagpabilin siyang kalmado, imbis ng masuk-anon pag-atubang sa mga problema. Iyang gisalig tanan sa Dios. Og dinhi iyang nakabot, nakita nato nga ang malampusong linugdangan sa iyahang gibuhat. Ang linugdangan sa iyang pagdawat sa Dios, pagbalik sa Dios, mao to iyang nakita. Sa diyang igidala na sa Samuel 30:16-20 atong balikon. 16 ngadto sa 20. Sa diyang igidala na niya sila, ila nakita nga sila nagkatag sa tibuok yuta, nangaon o nanginom o nanayaw hangtod sa kadaghan sa mga inilog nga ilang nakuha gikan sa yuta sa mga Filistihanon. O gikan sa yuta sa Huda, gipangpatay sila ni David sukad sa pagbanagbanag sa adlaw hangtod sa kagabion sa sunod adlaw ug walay nakikyas kanila bisan usa ka tawo gawas upat ka gatos nga batan-on nga lalaki misakay sa mga kamilyo ug mikyas. Ug nabawi ni David ang tanan na ilog sa malikanon ug giluwas ni David ang iyang duha ka asawa, walay bisan unsa nga nagkulang kanila. Gamay o dako o mga anak lalaki, mga anak babay, inilog o bisan unsa ilang nakuha kanila, gidala ni David pagbalik ang tanan. Nailog usab ni David ang tanang mga panon sa karnero ug ang mga panon sa baka, giabog sa mga tao
kadtong panon sa baka ug mingon kini mao ang inilog ni David. Unsa may atong makita nining maong bersikulo? Ato nakita mga igsoon nga gihatag gayon sa Dios ang desire sa kasing-kasing ni David. Tungod kini abot siya nining higayon nga siya magmatinud-anon. Mao na gitawag si David nga a man of God's own heart. Nahibalo ba mo? Tungod kay bisan pa man siya hitumpawak niya sa bungaw sa kalautan, giluwas gyapon sa Ginoo, wala pa matapos ang Dios kaniya. Apan wala siya magdumili pagbalik ngadto sa Dios. Usahay kita naanat kita na tumpawak na kita dinha sa atong binuhatan nga dili maayo apan dili kita magpabangon sa Dios tungod kay dili ta gusto nga mga lagad sa Dios sa atong kinabuhi kay daghan kay mga dasan dons. Dili lang sa ako kay na ako'y buhaton. Dili lang sa ako Lord, unya na lang Lord kay napakoy sala. No? Nga naman man mo ikumpisal imong sala. Unya lang Lord kay ako pagpunan tingbon lang nako. Di ba? Makaingon ta. Ingon giday ani ang tao. So, ang kadaugan ni David mo'y atong makita dinhi nga ang Dios nagpakabana siyang kinabuhi, ang Dios wala pa matapos siyang kinabuhi, ang Dios nagapadayon sa pagiya sa iyang dalan ngadto sa kalampusan. Ngadto sa iyang pagbalik sa Dios. Ang Dios ang nagpakabana, ang Dios ang nagpanglihok sama usab sa ato ang kinabuhi. Makita nato mga igsoon. Sama sa gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Ang gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi, iyat ang gipakamatyan. Iyat ang gipakamatyan sa krus tungod kay dili na nato madapag bangon ang atong kaugalingon nga naglunang sa sala. Apan iyang gibayad ang iyang dugo pinaagi sa kamatayon sa krus. Ingon ni ana kamatinud-anon ang atong buhi nga Dios atong kinabuhi. Kung wala na tay mahimo ana ang Dios, ayaw tan-awa nga ikaw wa nay paglaom tungod kay ang atong paglaom mao ang Dios. Ayaw tan-awa nga wala na kay kahimuan tungod kay dili ang kita ang naghimo. Dili ni mahitungod nato kundi mahitungod sa Dios. May gawa na kay mahimo. Ngano man? Ikaw day naghimo. Ako day naghimo. Ningon bitaw ta, apart from you Lord, wa mi mahimo. Tiyaw mo na. Sa ato pa atong tanawon, ang Dios ang naghimo sa tanan. Ug ngano si David nga importante sa kinabuhi sa Dios. Sa bagong tugon ug atong mabasa, si Kristo anaa sa lineage ni David. Ang sunod nga nipuli sa trono ni David mao si Kristo. Unsa may gingan ni Kristo? Sa bagong tugon, anak ni Abraham, anak ni Isaac, anak ni Jacob, dili. Unsa may gitawag ni Kristo dinhi sa bagong tugon? Anak ni David. Mao na makita nato kung unsa gud kabililhon ang kinabuhi ni David diya sa Dios ug mao man gani ni kabililhon ang kinabuhi ni David ngadto sa Dios. Kanang inyong mga kinabuhi ug atong mga kinabuhi ingon usab na kabililhon. Ayaw tan-awa nga second class citizen mo diya sa Ginoo, mga first class mo. Walay second class diya sa Dios. Walay nag-una nato sa Dios, kitang tanan gidungan sa pagmahal pagigugma sa Dios tungod sa kausa kay gayon iyang gipakamatyan kita sa krus once and for all para natong tanan. Dili lamang sa usa ka pundok, dili lamang sa usa ka higayon. Mao na atong tan-awon, atong susihon mga igsoon pinagis pagtulon ato makuha nini. Makutlo nato sa kinabuhi ni David. Sa pagsalig niya sa Dios, bisan pa naglunang na siya sa sala, apan siya nagpadala sa Dios sa paghawas sa Dios kaniya, ug iyang gitugot ug iyang gisgi, surrender iyang kinabuhi. Sama usab kanato. Ayaw guniti ang inyong kinabuhi. Ayaw pag-una sa Dios. Tuguti ang Dios nga maoy mugunit sa inyong kinabuhi kay kung kamo ang mugunit sa inyong kinabuhi sigurado gayon nga kana mabuhian na ninyo. Tuguti ang Dios nga moy mugunit sa tagsa-tagsa ninyo ka kinabuhi ug tuguti ang Dios nga moy mugiya sa tanan ninyong pagabuhaton kay sa tanan ninyong pagabuhaton kung inyong hatagan ug pasidungog ang Dios ihatag niya ang desire sa inyong kasing-kasing. Ingon ini kasimpol ang pagtulunan nga tumakutlo ni David mga igsoon. Sa sunod nga chapter na ini, ato namang makita nga nawala na si Saul, apan kutob lang sa ta din ni. Kay wala tay oras mag-communion pa ta. So,
Atong ibalik. Una, si David, miyahat. Pag-abot sa suliran, siya wanay mahimo, miyahat siya. Kay nahibaw siya nga dunay dakong problema nabot. Dili gud maayo ang resulta. So, nisanong siya sa Dios, diin mao kini ang tukma nga pagsanong, pagsunod, pagsurrender siya kinabuhi ngadto sa Dios, ug siya gitagaan kagawasan sa Dios. Sa nahitabo ni kini siya milantaw siyang palibot. Naghibalo siya nga dunay katuyuan ng Dios nganong nitanaw siya sa palibot mao tong miabot ang usa ka Ehiptohanon nga naghatag og solusyon sa ilahang mga pangutana ug sa ilang problema. Ug ay katulo mga igsoon, si David nasusama siya sa Dios. Nga naman, tungod sa kadawat niya sa maong mga butang, wala niya ni angkuna tanan. Watong basahon diri sa 21 ngadto sa 31 naging unya si David miadto sa duha ka gatos ka tawo nga gipangkapoy sa pagsunod kaniya ug nga nagpabilin dito sa sapa sa bisor. Ug nangadto sila aron sa pagsugat kan David ug sa pagsugat sa katawhan nga uban kaniya. Ug sa diha nga duol na sila si David sa katawhan, siya miyukbo kanila. Kinsa ning miyukbo? Si David miyukbo niadtong 200 ka mga tawo niya nga nagpabilin tungod kay wala na makakuyog sa gubat. Unya mitubag kadtong mga katundautan ug walay batasan nga mga tao nga uban ni David ug mingon, tungod kay wala man sila muuban kanato, dili nato sila hatagan og bisan unsa sa inilog nga atong nabawi. Hinuon ang matag tawo mahimo nga modala sa ilang asawa ug sa ilang mga kabataan ug mulakaw. Ingon niya na unahuna sa katong 400 kabuok nga gikuyog ni David. Personal interest. Apan mingon si David, dili ninyo buhaton ng ingon mga igsoon, kay igsoonan ko ngadto sa gihatag sa Ginoo kanato. Iya kitang gipanalipdan o gitugyan kanato ang panon sa mga sundalo nga mianhi bato kanato. Kinsay mamati kaninyo ni ining butanga? Kay unsa ang bahin niya nga miadto sa gubat, mausab ang iyang bahin niadtong nagpabilin uban sa mga kabtangan, sila makadawat og sa mga bahin. Ug mao nga sukan niadtong adlaw gihimo kini nga usa ka lagda sa usa ka tulumanon alang sa Israel hangtod karon. Sa pag-abot ni David sa Siklag, ipadala niya ang ubang mga inilog ngadto sa mga kadagkuan sa Huda, sa mga higalang nag-ingon, ani ay usa ka gasa alang kinyo gikan sa inilog sa mga kaaway sa Ginoo. Kini alang kanila ngadto sa Betel, sa Ramot, sa Nijib, sa Hatir, sa Aruwir, sa Sifmot, sa Istimua, sa Rakal, sa mga syudad nga kaliwat ni Jeramel, ug sa mga Hebron ug sa tanang dapit. Sa syudad sa mga kinihanon, sa Horma, Burasan, sa Atak, Hebron ug sa tanang dapit nga giadtuan ni David ug sa iyang mga tao. Wa gyud tay lugar nga usa na nato. Wa ko'y nakita nga naatay ginganag lugar nga sama ani. Ilahan ni ngadto. Apan gihatag ug giadto ni David. Wala siya magdinaw sa mga grasya ug panalangin nga gihatag sa Dios. Nagmadaugon sila nga usa ka team. Nagmadaugon sila sa panaghiusa. Sama din sa iglesia mga igsuon, dili ta magkatag-katag kundi magkahiusa ta. Ilabi na gyud umabot nga prayer and fasting, magkahiusa ta diha sa pagampo aron ihugpong nato ang atong kagaulingon diha sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao ni ang ato ang power generator, pagampo. Nagmadaugon sila nga usa ka team tungod kay walay gisalikway bisan usa, bisan dautan ang nauna sa mga kauban na paningon siya. Unsay madawat sa wa mosulod sa gubat, mukuyog ug sa nagkuyog susama ra. Ngano man tungod kay nakita ni David nga katong mga tawhana bisag walay gihimo apan duna sila'y kabahin tungod kay ang Dios nagtan-aw kanato nga susama tang tanan. Ningon ang Ginoo nga gipanalanginan niya ang mga dautan og dili og mga maayo og dautan. Misidlak ang adlaw ngadto sa maayo ug sa dautan naabay gipili ang Ginoo. Kay mingon pang Ginoo kana mga dautan way adlaw, puro ra gabi no? Umingon sila nga gitagaan og panalangin ang mga dautan ug ang mga maayo. Ang tanan gipanalanginan sa Dios. Mao nga nakita nato nga ang kinaiya ni David daw susama na sa Dios. Iyang gipakita ang kamaayo niya nga gihatag sa Dios kaniya nga iyang gihimo kini pinaagi sa iyang nakatunan diha sa pagsalig sa atong buhi nga Dios. Apan gibadlong ni Samuel o ni David sa Samuel 30:23 gibadlong niya ang mga kaubanan, dili ninyo buhaton ang ingon mga kaigsunan.
Mga kaigsunan kung adto sa gihatag sa Ginoo kanato, iya kitang gipanalipdan o gitugyan kanato ang panon sa mga sundalo nga mianhi batok kanato. So tanaw nato mga igsuon nga ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod na sa atong pagsalig kaniya. Tungod na sa ato ang pagpangalagad sa Dios, pinaagi sa iyang grasya, kung way grasya sa Dios, dili sa tamuhimo ni ana. Sa ato pa makita nato ang tanan gikan kayo sa Dios. Walay ato. Hinumdumi. Ang Dios wala mangayo kanato og mga imposibleng butang. Mao na atong timan-an. Ang Dios wala mangayo kanato og mga imposibleng butang. Apan siya, iyang gipangayo apan siya ang iyang gipangayo nga kita mosalig kaniya sa paghimo sa mga imposible nga butang alang kaninyo. Wala mangayo ang Ginoo kaninyo og mga imposibleng butang. Apan siya nangayo nga mosalig kita kaniya, nga iyang ihatag ang butang nga maimposible alang kaninyo o kanako. Dili tumo og tuyo sa pagsulay sa atong kinabuhi nga mao ang paggun-ob nini apan kini hinumdumi nga sa mga panghitabo kining tanan naglig-on kanato aron kita mo balik ang atong pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang Dios ang una sa tanan. Amen. Magampo ta, mga igsoon. Atoy do ko atong mga ulo. Salamat Lord. Salamat o Dios, umahan sa imong mensahe imong gihatag kanamo Ginoo. Lord, nagampo kami Ginoo Dios ugad nga kini magpabilin sa imong kasing-kasing nga aduna kini mo datom Ginoo ugad sa among alimpatakan Ginoo ugad Lord nga kini among ikinabuhi Ginoo ugad. Salamat sa mensahe ni kapunon Ginoo Dios among isalig kanimo ang matag usa Ginoo nga kinabuhi nga ikaw Ginoo ang mugiya, ikaw Ginoo Lord God ang magpalampos ug makapalingkawas kanamo sa among kahimtang diin nga kami usahay mawad-an og pagsalig kanimo. Lord, salamat nining tanan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.